Mads! Jimsay, oy, may kadaghan ang kuha diha. Wa may kinason Mads. Ay, mura magnanagan. Namalhin sa dagat. Mads, nakabantay ka sa kumbana, Mads. Asa kay ingon man to siya nga adto siya sunasan kay manginhas kuno siya. Di man hunasa siya paingon nga wa man dire. Awa day ka kabantay asa mo ka day. Basig lain tong hunasan giduol ato. Na, ang ingon lagi kay kanang kuan mo, gabi ay gahapon. Alas 9 na nauli. Okay. Di man siya hubog pero ingon siya nakainom mo siya ng pagkagabi, mangwa siya kauli kay kanang nakatug siya dito siya ang kuan niya sus Mads na adyo koy duda ana Mads. Nagbaylo og chinila sa anang ato ang silingan diha sa unahan. Nah, Murag dito nakatog kay hastang purol nabali ambot nga nung nabali yung purol. ano maagot ang napa ba to, Brip? Ay naambot na ka ato kay naglagot ko ato karon manginhas kuno siya. Panit ito mas basig lain. Manginhas siya nga murag dako ko mong tubig ito Ay, sa tuwa ng unahan. panghinas Mars. Oy, basig lain to kinhasan ato imong Ako bana. lagi matuod na ako Mars kay daghan kay lito dito sa unahan. Na, panit ito nga to Mars. Kay basig ato kaul sa inyo haron. Anak, fish. Uy, daw. Ako yung istorya. Agay! Anong anak ko. Pulatahan, hinuunta na apil, hinuun ka daw. Dapat isawin na nimo. Ay, nangita palagi ko Uy, gigayon, bisi, fresh. kabalo ba kabsi? Suwayi lang kuno paglalaki ba? Kaluod mo, Gwapo uy. ka, bisi. Uy, babae ko. Uy, laki Ala, ba? lami na ba? Suwayi lang ng anak-anak. Lami kaayo na. Lalaki ako. Unsa man tao? Anak, uy, luod kay ka. Hindi agwantar ganito na ako katong kamang ko sa ko asawa pag aging gabi eh. Lami, Unsa? bisi. Lami man sad. Pero mas lami jud ang laki. Ay. Mas lami ang bayi. Uy, ay yung ko nga lagi. Kilain ka ayun. Luod Awayan ka na eh. ka, bisi. Gwapo ka. Ay, lagi ko. Lalaki lagi. No! Kaya man tagdugo. Wanta, hindi ko unay. Da. Lah, imong dugo kay green, ako kay red. Da. Ano lang ko, bishi. Ay, ato pa Luod kay na, ka. bisi. Ay, tagapas ako, bisi. Sama jud ni. Si Cesar man jud ng tinguga. Uy! Agay! Si Cesar jud ng tinguga. Magbugbog man tingog aron na agad sa ni kadit ng animal diha. Karon na gining. Bisi oy ang ngayon kay kaano. Ano bisi? Ay! Cesar! Ikaw din na diyang animala ka? Nawang, nagkita na sa duha. Pero tigod na agin mo relasyon di ay duha di ay kinagkita. Nagkita na sa mong duhahan, nagkita na sa mong duhahan. Ikaw sang bayhana ka, kay baw ka, kana. Pahawa di, pahawa. Pahawa na yun. Let me explain. Ayaw ko explain na. Aray ako, bibi. Usa. Dirisa, nag-unsa mo sa kong bana? Ha? Nag-unsa mo? Nag-unsa, tubag! Karon di ko rin pakaon mo. Gipaanan ako siya ba? Unsa gipaan? Ay, di. Pagtarong kay basin niya. Nag-unsa mong duha? Wala man may gibuhat. Tinuod ba? Unsay tinon? Ang tinon! Bisi, isun Unsa nabuntis na ni? Nabuntis na ni? Wala, Kay mas laboy tinuod. Giluod ko na siya. Anong nagkuyog mong duha? Ikaw wa na magay kakagwanta di man gani kakasugakod nako niya. Nangita pa kaglain? Friend naman mi. Nangita pa kaglain? Pare-parehar kita yung lawasa, lab no? Sus kalamig gini mong kuan na Isulti pauli na ba? pauli. Pasensya na. Ayaw na. Ay nagsulti-sulti din na. Bahala ka na sa muhang kuan. Uy, Sulti ni pagsali. Besh. Unsay sulti? Unsay sulti? Pagdali diha. Bayot sa. Unsa? Bayot. Unsay bayot? Bayot na nga. Unsay bayot? Bayot ka? Bayot ka? Ulam.